Muna po ni pangutana. Ma'am Eli, nganong nagtagsa naman og Catherine ng imong mamagpapa? Muna siya iti mailhan nga senior citizens na. Kana mga senior citizens mga day, di na ganahag dolog-dolog, di na ganahag tanday-tanday, nabalaw na. Edad sa akong ginikanan, 73. Wa na. Giladhan na. Inita na sila mga day. Kung magdulog-dulog pa sila, panington silang balugbog. Hinuong dili makatulog. Unya, di na po sila ganahagdulog. Kaya kini akong mama matulog og sayo. Akong papa o sayo matulog alas 10, alas 11. Oh, unya kaning usang senior. Og nakahagok na. Dahil mutapad ning usa. Di, makamata. Imbis mga tulog magbuno na hinuan silang duha. So pag-ingon nga magtagsag katre, aw palit ang tagsag katre. Pag-ingon magtagsag kwarto, aw lupad po ko sa taas. Tuwa na po ko sa second floor, gagama ko second floor. Ingon ana na mga day, kamang mga batanom, di pa mo kasabot anang di na magdulog kung idaran na. Pero pag abot nyo sa katiguwang, makasabot raon niya mo. Dakong kadlawon, alas 2. Tandayan mo, makamata, di naman nakatulog og balik. Unya kaning senior mga day, dakong kadlawon, magboga nagtindog kay masigig pangihi. Kung magtapad silang duha, irugon na puning usaman, di galamig katulog, makamata. So daghang rason, nganong magtagsa na og kwarto, magtagsa naghigdaanan. Pero dili buti pasabot nga na sila sumpaki, gaaway sila, galay nila mga kabubuton. Ingon ana nagud tingali na. No? Kung tingali pod, aircon ning among mga kwarto, muraganahan na po sila dulog-dulog. Tingali pod, kung dagko ni among kwarto mga day, murag pang King and Queen of Hearts, kana tingali kay murabag lapad ka isang tanan, spacious, malakaw-lakawan, madalagan-dalaganan. Pero kung ginani ka dako nga kwarto mga day, sus mo pa pagtindog ni mo haligi na. Ganaha pa kag dulog-dulog, hot-hot lang. So para nagko, based on my observation sa akong mga parents, kano magbulag sila higdaanan, kaya di na sila komportable nga magdulog-dulog pa. Pero love gihapon nila ang usag-usa. Kay magtigbasanay pa ma. Ay magkatingala, oy! Tanawa bag moabot magsitinta, ganaha pa ba maghalog-halog. Oh, paghalog nimo manapot ni inyo mga panit. Nung sa naman ning mura naman nag-i-scotch tape. Di po pwede siya queen bed. Mawag na hitabo last time. Gipalitan ako katre. Sayop. Kaya wala sok dadaan ang kwarto. Gipalit ko queen bed. Duha ka buok kay para komportable gyud sila. O naunsa naman ron, pag abot sa balay na naglalis na hinuon, kay pagsulod sa kwarto, gahuot naman. Oh, sabay na hitabo. Di nakagimok. Musulod ka sa kwarto, unang tikang katre. Sunod ni mong buhaton, magkamang-kamang na lamang ka. So ay ayo. So na siya mga day. Para mo katingala nga, duhay katre, duhay kwarto, ana, bulag na, di na magdulog. Maabot na inyong panahon. Mura po na ako explanation sa imong pangutana. Basog, makasabot rapog. Kaya dili, lightan ako yung palopian job. Lagot.